Vice President Sara Duterte may bisita sa Subo kagahapong adlaw, diin gipadayag niini ang paglaom nga mahibalik sa nasod si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Samtang gikumpirmar niya ang gipagawas nga findings sa Senate Committee on Foreign Relations nga usa siya sa arestuhon sa ICC. Ini ang report ni Alan Domingo. Hapon na, dihami abot sa dakbayan sa Carcar si Vice President Sara Duterte diin gisugat siya sa mga supporters nga maoy nagpasiugda sa Solidarity Rally isip pagpakita sa suporta kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sa hamobong programa gipadangat sa Vice Presidente ang mensahe pasalamat sa iyang amahan ngadto sa mga supporters. Dito sa Manila ko nagrally. Pag naog na ko sa stage na asa kilid sa stage ang bata, ingnan ko niya, ibalik mo si Tatay Digong. Daghan kayo ang nagpakita o suporta o pagmahal kaniya. Padayang gisaway sa Vice Presidente ang motibo sa P20 program o 20 pesos nga kilong bugas kay nganong gitunong niining panahon sa eleksyon o nganong pili lang nga mga lugar ang makapalit. Matod sa DA, karong simana sugdan ang pagpatuman sa programa diin ang tulo ka rehiyon sa Visayas ang pilot area. Giparehag usab ni Duterte ang iyahang kahingawa sa makinaryang gamiton sa maabot nga piniliay. Ang panikas karon naaman dito sa sulod sa makina. Dili na sa katong kaniadto na mga nagasulak pata sa ato ang boto. Wa pay pamahayag ang Comelec mahitungod niini. Samtang gikumpirmar sa Vice Presidente ang findings nga gipagawa sa Senate Committee on Foreign Relations nga apil siya sa kinakdang arestuhon sa ICC kauban ang duha ka mga senador ug ang kanhi mga opisyal sa PNP. Kagahapong adlaw gibutyag sa Pangulo sa Senate Committee on Foreign Relations ang resulta sa ilang pakisusi sa pagdala ni kanhi Pangulong Duterte ngadto sa The Hague, the Netherlands. Matod ni Senador Marcos, adunay nahitabong panagkonsabo sa mga opisyal sa kagamhanan aron madala sa laing nasod ang kanhi Presidente. Girekomendar usab sa Senador ngadto sa Ombudsman ang pag-imbestigar sa mga nalambigit. The arrest and transport of former President Rodrigo Duterte to the ICC is apparently politically motivated. It's apparent that the final arrest of the former president on March 11 was part of a whole of government effort to bring down the Dutertes as early as possible before 2028. Na ako sa listahan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan sa ICC. Nahibaw ko ana kay pag-abot nako didto natingala ko nga nung sa sugod, pwede pa ko mabisita kada adlaw. Giundang nila pagkahuman ilahan ang gina-record ang mga ginaistoryahan namo ni Pangulong Duterte. Wa pay pamahayag ang mga gisgutan ni Senador Amy Marcos mahitungod niini. Gawa sa dakbayan sa Carcar may bisita usab ang Vice Presidente sa ubang mga dapit sa Sugbo. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.